So what's up guys, no? Murag duhang tuig na gitawa naka-vlog og tarong-tarong na guys. Pero karon mao ni ang atuang Bohol Fury Riders Club Special Brigada Eskwela 2024. So atong pakita itong mga kauban diri nga nag-prepare silang painting session, no? O diara si Limolito nga bagong balik sa Bohol. Andam na ni kayo siya. Nagpahilo na siyang mga bangko kay andam na siyang mapahid sa pintal sa Tumang Kalipay. Oh, si Winfred oh. Itong taga Carmen oh. Solid nga taga Carmen. Followers. Hey! Oh, nani siya TikTok channel, TikTok account guys. So ato na yung butangon niya sa ato ang description sa ato ang vlog para ma-follow niyo si Winfred the TikToker. So man siya guys, ato ang magpintal ta unya manglimpyo ta sa mga rooms. So grabe ka nag-arsal Limolito. So gamay-gamay rami ron guys, ha? Unom rami. Mga pasay pa pati tonton. So itong Fury with sniper ni Limuel. Kaya pa ma-condition yung Fury. Saan? O dahil si Boss Ayan. Wah! Oha! Ay matabang sa tagar sa kuan guys. Itong mga bangko kay gikan sa green guys. Sorry. Ato ni siyang chocolate brown. Kay hilig ni sila og mga nigger. Karon guys atong abrihan ang atong pintal. Choco brown. Violet man good guys. Choco brown man kabutangan. Di man may color blind. Siyaraan eh. Basin Mas forma may siyaraan. Basin brown na inig make. So kadugayan natong mix guys is nakasabot ata mixture jud this is colors. So kung i-mix nimo siya, naimo siyang chocolate brown. Mura siya sa Limolito kamulo sa siyang nag-prepare ni ato ang kon brigada painting session. Okay naman siguro nagkuhan Mil. Ay, tiniran na si Jan, iyabo. Ganahan magpapintal mo to. Padi araw. Tonton in the mix. Yep. Pa. Ya, si ma'am, atong ma'am. So, manis siya mga bangko sa grade 1 guys, no? Salamat sa inyo guys. Magaling kang manapita. Sa una ko no kay si ma'am raw yung mga sakop may magpintal. Atong dapat julik sa dayo na. Kalimtan na to julik sa real. Yay! Sa may na yung mga ikot-kot da boss. Lamin yung kutkot kay Juan. Kita na sa kutkot ba? So, nulog trapo. Grabe ka dedicated silang trabaho. Anya napatay snacks dire guys. So karon natay giandam dire nga manok guys. Nani manok dire? So karon guys, nahuman ta sa tong first batch, no? Mga bangko og lingkuran, lamisa,
Dapat ay second batch dili pod mga armchairs. Pero sa di pa mi magsugod, birada sa ta. Mo birada sa ta sa natay. Unsa may tong tinuwa nga Bisayang manok by Diwata. sa imo makaling silingan Boss Wen. Gahi ba? Di takang kang Winfred ni lami kining Bisaya manok ni Boss Winfred oh. Dapat tay sugbang tinae o sinugbang batikon o gatay with rice. So, alas ma'am. Amazing selfie si madam. Okay. Oy, pray sa prayer. Daghan na sa bangan. So karon guys, nagsugod na sila sa ilang second batch. Second batch siya ang pagpintal. All goods. Gloves pa. Nice. So, itong i-check ko niya later guys kung sa itong finished results. So guys, man itong finished results. So duha ka classroom na chocolate brown o caramel brown. So naguban dire ipauga pa nato. O ang mga tao na to dire, sakop na to ga Tagay o Tanduay. Woo! Tanduay Ram 65. Tanduay kayong tirada na. Pwede pod.